Nangabot na mga election paraphernalia sa Mandaue City Comelec Office nga apod-apodo niya sa nga Molangkob sa Electoral Board sa pagkakaroon na giandam na kini sa mga kawani sa Comelec alang sa adlaw sa eleksyon. Si Chelo Valiena sa report. Gipahibaw ni Jacqueline Riuyan, election assistant sa Comelec Mandaue City, nga miabot na karong simanaha ang mga election day voters list ug paper seals. Lakip sa nadawat, mao ang mga appointment paper alang sa mga magtutudlo nga molangkob sa Electoral Board. Ang election day voters list ibutang sa pultahan sa mga polling place aron maoy tan-awon sa mga botante. Samtang ang mga paper seals gamiton pagsilyo sa mga importanteng dokumento nga isud sa mga Comelec envelope. Paper seal kay at isil man na nato after mo inspect ang teachers ani katong sa EDCBL ilam lang silyuhan, sir. Samtang nabisi na usab ang mga kawani sa Mandaue City Comelec, ilang giandam ang mga plastic envelopes nga maoy sudlan sa election day voters list. Iapod-apod ang mga voters list sa 244 ka mga clustered precincts sa dakbayan sa Mandaue. Lakip sa isod sa mga plastic envelope ang mga appointment papers sa mga electoral board. Uban ni June Solon, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.